Tungod sa grabing kainit sa panahon, usa ka grade 1 student ang gisunggo samtang gaklase sa Zamboanga City. Samtang CDRRMO gilaraw nga ipatuman ang kanselasyon sa in-person classes hangtod matapos ang El Nino phenomenon sa syudad. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Gipadayag sa usa ka grade 1 teacher pinaagi sa usa ka post sa social media ang nasinatian sa iyang estudyante kinsa gisunggo. Samtang gaklase tungod sa tumang kainit sa ilang classroom pasado alas 9 sa buntag adlong Miyerkules. Saysay ni Teacher Valerie, sa 43 niya ka mga magtutungha, katunga lang sa ihap niini ang musulod sa klase kay dili kakaya sa kaigang sulod sa classroom nga makaapekto sa pagtuon sa mga bata kay sagad kanila mapulan og paminaw kung igang. Dili sab matud pa makakaya ang duha nila ka electric fan aron mapresko ang palibot kay kadugayan mo init sab ang bugas sa hangin niini. Useless lang gayud andan sa del mga bata nay man sila ko sa tapo de man grasp knowledge because of being so parang uncomfortable adentro na room kasi Tungod niini, kanselado na sa Zamboanga City LGU ang klase sugod adlong Huwebes Abril 4 hangtod Biyernes Abril 5. Sumala sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Council, ginapaabot na lang nga mapirmahan ang usa ka executive order aron makansela ang in-person classes hangtod sa mahuman ng El Nino phenomenon sa bulan sa Mayo karong tuiga. Laki pang pagpatuman og flexible working schedule sa mga anaa sa vulnerable sector nga gatrabaho sa City Hall. In fact, I just drafted the executive order in application for the entire duration of the drought season. Once the mayor will sign it, we will publish it. This is really the suggestion del Task Force El Nino and our city health officer. Samtang sa Samal Island, gianunsyo sa lokal nga panggamhanan ang pagpatuman og half-day sa mga klase sa tanang pampubliko o pribadong tulungaan sa isla tungod sa nasinating init nga panahon o problema sa power supply sa isla. Ilawom sa Executive Order No. 21 Series of 2024 nga pirmado ni Igacos Mayor Al David Uy, gimando ang temporaryong pagpatuman sa half-day sa klase nga magsugod alas 7 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Ang maong kamanduan ipatuman sugod ugmang adlaw sa Abril 5 adlong Biyernes ug mulungtad hangtod Abril 30 ning kasamtangang tuig. Ilawom sa kamanduan, magpatuman una og modular learning distance o online class ang matagtulungaan aron dili maundang ang paghatag og edukasyon sa mga estudyante. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.